Sige, sayo ka na. Mama o Papa, happy 40th wedding anniversary sa inyuha. Salamat sa inyong pagigugma sa mua nga inyong mga anak bisan daghan mi. Gihimo ninyo ang tanang sakripisyo aron kami managko nga maayo ang panglawas. Bisan kamo nagkalisod aron kaming tanan mapakaon og sakto. Dako kayo among pasalamat sa Ginoo nga kamo ang giparis og nahimo namong ginikanan. Daghan ang pagsulay pero anaa ninyo ang unconditional love nga inyuhang gibati. Sa usag-usa Ego's Flower Shop, delivering happiness. Ay sir, mayong udto, may Mr. Alberto sir no. Miss Juan, Corazon, Pungasi. Ay sir, may ang taga DE day mi. Kaya ang gipaadto mi diri karon kay nay gipahatod sa inyong abono para sa humay. Abono? Asaw na dia. Karga na mo sir. Kana may gipagamit sa amo kay kung isa kayo sa kinan namo ginapoy gihatod. Asa man abono agi bansalan? Bansalan sir, di isa bansalan. Ba no may sakaway. May lain na sakay. Gigamit mo gud among help sir. Napod mi bunggo, napod laing area giadto. Pila na kasako? 5 man sir, ipadala sa inyo ha. Pwede man mo i-check nyo sir. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y akan at yakapin? Wow, dako keng Surprise! Happy anniversary! Thank you! Magbuhan na rin. Nakahiring ko ay. Sir, happy anniversary! Salamat! Si ma'am nakahiring man dahil anong nakahiring man ni si ma'am? Na nagsulti? Ma'am, happy anniversary! So ma'am, og sir, mayong hapon sa tanan. So before dahil mi magsugod, magpaila-ilaw sa mi. So kami di ay ang Ego's Flower Shop. O naami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa inyong wedding anniversary. So, ma'am og sir, kisa man inyong hinala nga nag-surprise sa inyo karon? Akong anak. Ha? Kisa nga anak? Sila ni Christian, sila me. Memorize si ma'am. Ha? Sige, so ma'am, ma'am og sir, nasa ay mensahe para sa inyong duha ha. Ma'am og sir, mao ni ang message para sa inyong duha. Mama ug Papa, happy 40th wedding anniversary sa inyuha. Salamat sa inyong pagigugma sa mua nga inyong mga anak bisan daghan mi. Gihimo ninyo ang tanang sakripisyo aron kami managko nga maayo ang panglawas. Bisan kamo nagkalisod aron kaming tanan mapakaon og sakto. Dako kayo among pasalamat sa Ginoo nga kamo ang giparis og nahimo namong ginikanan. Daghan ang pagsulay pero anaa ninyo ang unconditional love nga inyuhang gibati. Sa usag-usa nga maoy inyuhang gihuptan sa inyong kaminyoon. Wish namo nga daghan pang katuigan nga maabot sa inyong mga kinabuhi ug maayong panglawas. Aron makita pa ninyo puhon ang inyong mga apo sa tuhod. Ug dili lang nako tas-on akong love letter sa inyong duha. Happy wedding anniversary. We love you Mama and Papa ug usab sa tanang mga apo. So ma'am, mao to ang message ni ma'am para sa inyo ha. So okay. Salamat sir. Anniversary, salamat sa sakripisyo ni Papa. Salamat. Salamat sa inyo ma'am. Surprise kiki sila. Salamat. Wedding anniversary. Happy anniversary. Okay. Okay, thank you kuya. Mukis. Happy wedding anniversary. Salamat kayo, salamat.
Mga lakaw, oh, salamat. Salamat. Ayun, mga lakaw ta. Ang masulti sa imuhang pamilya sir nga gi-surprise ka sa inyong anniversary ni Ma'am karon. Salamat sa akong anak. Tanang anak. Ako nagpasalamat kay kung dako sa akong mga anak, sa tanan akong mga anak ning hatag aning ilahang surprise amo Salamat kaayo gyud. So, kato lang? Okay ma'am, once again, happy wedding anniversary sa inyong duha. Na-request ba si ma'am? Sila ma'am nga pasayawon daw mo kay naa daw mo itag 3,000. Tanaw mi premium daw. Okay, salamat. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya, hilabi ng mga OFW, kay di masayang ilang. Ang Bigos Flower Shop lang doon